first day, God said, "Let there be light." Ug mitungha ang kahayag. Ug nakita sa Dios ang kahayag sa kini maayo. Ug ilain sa Dios ang kahayag gikan sa kanila. Ug ginganlan sa Dios ang kahayag nga adlaw ug ang kangitid ginganlan niya ug gabi. On the second day, God said, "Let there be a space to separate the waters of the heavens from the waters of the earth." God called the space God. Biingon ang Diyos. Matingog ang mga tubig nga naa sa ilayong sa mga langit ngadto sa usa ka dagat. Ug tumuha ang yuta nga mamala. God called the dry ground land. Ug ang katilipan sa mga tubig iyang ginganlan ng Diyos. Magpatulok ang yuta ug balindi. Talangton namon na kahoy na magahatag og bunga ingon sa ilang matang diin. Ana kaniya ang iyang bibig sa ibabaw sa yuta ug nahinutin. On the fourth day, God said, "Let lights appear in the sky to separate the day from the night." God made two great lights, the sun for the day and the moon for the night. He also made the stars. Ug gibutang sila sa Dios sa hawan sa langit aron magahiwag sa ibabaw sa yuta. Ug nakita sa Dios nga hinahan. On the 15th day, gibuhat sa Dios ang dagkong mga mananap. Ingon sa ilang matang, ug ang tagsa-tagsa kalanggang mapakan, ingon sa iyang matang. Ug nakita sa Dios nga kini mao. Ug gipanalanginanan sila sa Dios nga nag-ingon, "Sumanay o dumagan kamo, ug punuon ninyo ang mga tubig sa mga dagat, ug pagalaghanon ang mga hanggang sa inyo." On the sixth day, God said, "Magpatubo ang yuta o mga binuhat na bukid ingon sa ilang mata, ang mga kahayupan o ang mga butang na nakakamang sa yuta o mga mananap sa yuta, ingon sa ilang mata o naghimog-himog."
life into a man, and the man became alive. Then he saw that a man needed a helper. So God put him into a deep sleep. And while he was left, God took one of the man's rib. Then God made a woman from the rib and brought her to the man. Then God blessed them and said, "Be fruitful and multiply. Fill the earth and rule over it. Rule over the fish and the sea, the birds in the sky, and all the animals that scurry along the ground." Then God said, "Look, I have given you every plant throughout the earth, and all the fruit trees for your food. And I have given you every green plant as food for all the animals." Then God looked over all he had made, and he saw that it was very good. So the creation of the heavens and the earth and everything in them was done. So on the Sabbath day, God rested from all his works, and God blessed the seventh day and said, "It was good."